Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo, malipayong piyesta kaninyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang pangilin sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Atong gipasidunggan, dili lamang ang ulusahong pribilehiyo ni Maria, isip inahan sa Dios, kundili ang iya usab nga kadaugan isip sumusunod ni Kristo, diha sa iyang pagtuo, kakabus, kamakanunayon nga pagtuman sa kabubuton sa Dios ug pag-alagad sa atong Ginoo. Pinaagi sa iyang hingpit nga pakig-ambit sa kinabuhi, kasakit ug kamatayon ni Kristo, nahimo siyang una sa tanang magtutuo nga nakaambit sa Dios nung himaya, ug tungod niini nahimo siyang modelo o sumbanan alang sa tibuok simbahan. Uban sa mga angheles ug mga santos sa langit, daygon ta ang Dios kinsa nagbayaw sa iyang ubos nga sulugoon. Ug uban sa atong mga katuyuan ato sab ihalad kining mosunod nga mga pangamuyo. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Heso Kristo, daw sabitun sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, karong Domingo ang solemnidad sa pagsaka sa atong inahan sa langit. Ang iyang share sa pagkabanhaw sa iyang anak nga si Kristo. Nga unta kitang tanan makarealize sa atong tawag nga usa ka adlaw makaambit ta sa pagkabanhaw ni Kristo ug didto siya uban natong tanan, uban ni Mama Mary sa iyang gingharian. Maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Inukaluy kami, inukaluy kami.
pakitag ug maug kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kasing-kasing amahi nulsulun, ayaw Ginoo isalikway, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Inong Diyos langit nung Haring Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himbaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dondo, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos nga gamhanan, nga nagpasaka lawas ug kalagnan ha sa himaya sa langit, sa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak. Itugot na nga muyo kami, nga sa kanunay magdulong kami sa langit, ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhiug haruban ken mo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod ni ini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahob, dalugdog, linog ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit.
may usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, ug gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa tubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbon niya ang bata nga mahimugso. Unya, gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios sa iyang trono. Mikagyo ang babae ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Og didto at timanon siya sulod sa 1,000 og 200 og kanuman kaadlaw. Unya, nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayud sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang awtoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuonan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihinginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagkabarog ang rayna diya sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, tinayanan o bulawan. Ang rayna nagpahiluna sa imong tuo diha sa bulawan sa Ofer. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Pamati o anak nga babay ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya, nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tangan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa
anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo may una sa tanan, unya, musunod kadtong iya ni Kristo, inigabot na niya. Unya, moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon, mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa kung magpagdaing. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo, kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaw ikaw, Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan, ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa magkusog, "Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong iyanag. Ngano kaha nga miduwaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo." Unya, miingon si Maria, "Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manduluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako ang iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang mga tawo mutawag kanako og bulahan tungod sa mga dakong butang naghihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Ibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Ibusog niya ang sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Ituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipawuli sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, karong Domingo ang solemnidad sa Assumption of the Blessed Virgin Mary, pagsaka sa langit sa atong mahal nga inahan, nga si Maria, inahan ni Kristo.
na ako'y tulo ka punto nga akong i-share kaninyo karong adlaw. Una, first, ang atong common destination. Ang kinabuhi diri sa yuta magsugod sa pagkatawo. We are born, no? O matapos sa kamatayon, death. Mamatay gyud ang tanan bisaon-saon pa nato. That's true. And that's the truth. So, ang atong common destination dili ang kamatayon kundi ang share sa pagkabanhaw ni Kristo, no? Sabi ni ingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, no? Nakitang tanan gitawag sa pagpakig-ambit sa gingharian ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Inga na pud si Mama Mary, gituman niya ang kabubuton sa Dios, nahuman niya ang iyang misyon ug gidala siya lawas ug kalag sa iyang anak sa langit. Basin magunahuna mo nga dili to kaya ni Kristo, dili gyud. Kung ako pa si Kristo nga magagahom ako, I can do everything, then I will do that to my mother. Kuhaon ko siya, putliman siya, no? Hindi siya pwede nga muagi sa kamatayon, no? I can get my mom and take her to heaven with me. That's a gift. That's a reward tungod sa iyang gibuhat, tungod sa iyang share sa mission ni Kristo, tungod sa iyang mga sakripisyo to take care of Christ when Christ was on earth, to give birth to Christ. Mama Mary deserves the solemnity of today. Tungod sa iyang kaayo sa Dios ug sa iyang gasa alang kanato ang atong manluluwas. So kanang common destination nato hinumdumi na kanunay, no? Bisan gani lami kaayo ang imong kinabuhi diri sa yuta, hinumdumi pud nga mas lami ang naghuwat kanato sa langit. Pero kinahanglan mamatay ta gamay, no? Inga na ay passageway, no? Na ay gate. So iapil pud nato na sa atong kada adlaw nga life, no? Bisag maning kamot ta nga mabuhi ta ug maayot ang panglawas diri sa yuta, ato pud atimanon ang atong kalag, no? Ang atong batasan. Aron mag-enjoy ta diri sa yuta, mag-enjoy pud ta sa langit. Okay? Dihaman ang atong tinuod nga destination, you know, with Christ na ay forever, no? Na. Second point, many are saying life is a journey, no? Oh, tinuod yun ang kinabuhi usan ni kapaglawig. Ambot kung asa ka padong pero kanako padong sa langit, no? Og gihatagan tag usa ka mahigugmawong inahan ni gikan sa atong Dios. That is Mama Mary. How can we journey with Mama Mary? Unsaon man na nato, no? Ambot kung aware mo sa gitawag og rosary. Naay rosary, no? Naay mystery, sorrowful mysteries, no? Joyful mysteries, glorious mysteries, mysteries of light. Naa. So kung gusto gud nato nga makiguban ta ni Mama Mary sa atong kada adlaw nga kinabuhi, sa tanang kahimtang nato sa kinabuhi, we can journey with her, no? And I tell you, bisan gani ang dalan padulong sa Kalbaryo, mahimong pag-ampo kung si Maria ang atong kauban, no? Malipay ka ba? Nakadawat ka ba grasya, no? Nakadawat ka ba gayuda? Napa di ayron, hambot gyud, no? Then malipay ka, there is something, the joyful mystery, no? That's journeying with Mama Mary. Karon kay balik nag-MECQ, galisod na pud ang mga tao sa trabaho, no? Guol kay sigig puyo sa balay. Naay gitawag og sorrowful mystery. Kanay atong iampo aron sa kada kahimtang nato sa life naa si Mama Mary. And believe me, kung ang atong kamot ihatag kaniya, musangpit ta niya, she will never let us down. So mga igsoon ko diha ni Kristo, sa atong kinabuhi, kung unsa man ang atong kahimtang, unsa kalisod, unsa kalipay nato, unsay atong mga glory, no? Kung naa sa kangit-ngit, the mystery of light, no?
diha kanunay ang atong inahan. We have a mother who loves us and prays for us. My third and last point is about the song of Mary. This is a beautiful song. No? It's called Magnificat. Kining kanta ni Maria, pagdayeg ni Maria, experience kini niya, kasi natiyan niya sa trabaho sa Dios sa iyang kinabuhi. No? Kung tanaon nimo ang imong kaugalingon, susihon gud nimo ang imong kaugalingon. Unsa ang imong ikanta sa Dios karong panahon? No? What is within you? No? How do you see ang imong relationship sa atong Dios? Daghan na bitaw nag-ingon nga, di na ko mutuo sa Dios ron tungod sa COVID. Oh, si Dios diay naghimo ng COVID. Oh, dili man, di ba? So, kung naglisod ka, naa kay sa tawagan na mga heavy heart, no? Di na klaro ang imong pananaw nga naabay Dios o naabay unsa. So, siya nimo imong kaugalingon. Go deep down. And what is disturbing you? Write your own song to God and say that prayer to God. Kay maminaw ang Dios. Ug naa ang Dios kanunay. Makikuban ka nato in good times and in bad times. Because God always loves us no matter what. The Nicene Creed. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tawog alang sa atong kaluwasan, mikanawog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod ka nato gilansan siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayawon aron paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios, Amahan nga nagapasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, isip timaan sa kahingpitan natong tanan. Sa matag pagkampo, kita mo ingon, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay, maglantaw ngadto sa ginharian sa langit, nga maoy hingpit nga katumanan sa tanan natong gilauman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa panggamhanan, makaamgo unta sa pagka lumalabay sa ilang katungdanan ug mahimog kaayuhan nga mulungtad sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, dungga kami. Nga niining tuig sa Missio Agentes, mahimo unta kitang sama ni Maria nga magpuyo sa pulong sa Dios
ug mahimo kitang bulahan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, inudungga kami. Nga niining panahon sa krisis nga atong giatubang karon, sama kang Maria, magdali unta kita sa pagtabang ilabi na sa labawng nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Lagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, inudungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumut, Obispo, ug si Blessed James Abelione, ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, inudungga kami. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makaambit unta sa himaya sa Dios, uban kang Maria, ug sa tanang mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, inudungga kami. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Diyos, ibuhat mo kami alang kanimo lamang. Itugot nga mahiuban kami sa imong mahigugmaong laraw nga natuman diha ni Kristo nga among Ginoo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo, dawaton na sa Dios nga mahal nga makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayas sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang halad sa mong pag-alagad, mahidang aton tadiha kanimo Ginoo. Sa pangamas sa mahal nga Birhen Maria nga gipasakangan ha sa langit, ang among mga kasing-kasing nga nagdilahab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo, kini among gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha ninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga maoy sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa ni ining kalibutan. Husto gayud nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulongan paagi nagpakatawo sa imong anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayud makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayu dikaw amahan ng tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug tugo
ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, nga malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Kahimuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si San Jose. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mga igsoon, karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong ni Kristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarihan, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga
nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaw, mahilayo sa tanang kasamog. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Kaimo man ang gingarian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana ganinyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Peace. Cordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo, ang anak ni Maria. Siyang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento, Ginoo. Pinahagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit, mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kimi among gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Let us now pray for all the sick at home and in the hospital. Pinaagi sa pag-ampo ni Mama Mary ug ang atong pag-ampo, God will give them complete healing. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antus tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug
nga ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hariuban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtud sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, lain na usab nga santos nga Eucharistia ang atong nahalad, karon pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors o benefactors. Ato sab nga kinasingkasing nga mga pasalamat alang sa atong Mass Presider, si Reverend Father Diderick, SVD. Sa atong mga lectors, choir ug technical crew, salamat. Padayon gihapon ang atong mga panawagan alang ni atong gustong mutabang nining atong santos nga misa sa telebisyon. Mahimo ninyong ipadala ang inyong donations pinaagi sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat o sa makausapa, manghinaot kami nga unta anaa kamo kanunay sa maayong panglawas. Ang Ginoo manaka ninyo, Manaausab ug kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, nga Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Naalad ng atong santos nga misa, dadaang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ave Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Pulahan ikaw, Maria, sa tanang mga nilalang, ubulahan man usab ang imong anak. Ave Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anak kanimo. Santa Maria, iampo mo kami karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen. O Maria, amen. O Maria, amen. For the past 7 years, I have been tasked to carry out an apostolic assignment that I was so passionately in love with. As a graphic artist in my congregation's publishing house, I earnestly and devotedly designed book covers and other multimedia products. But early this year, 8 months after the death of my mother, I was diagnosed with mucinous carcinoma, an early-stage breast cancer. My surgeon acted swiftly to address my health condition and advised me to undergo mastectomy the soonest possible time, which I heeded. The unwavering love and support from my family, my sisters in the community, and the congregation, my friends and relatives, helped hasten my recovery from the surgery. Surrounded by such overwhelming affection and care, my cancer journey has been made lighter. Never did I question God why this should happen to me. I welcomed and accepted my sickness with much love, faith, and hope. I prayed a lot, surrendering my whole life to God, who banished all my fears with His palpable presence and love. I also did my part by taking good care of myself. I ate the right foods and exercised daily. In other words, I lived a clean and healthy lifestyle and fostered positivity. The good news is that
I didn't have to go through radiation or chemotherapy. Cancer really changed my perspective in life. Hence, every day I count my blessings, and I am deeply grateful for what I have. While recuperating from my surgery, I asked the Lord, "What do you want me to do now?" I received no clear response, but I was inspired to do some sketches, then watercolor artworks, and with so much excitement, I felt my passion for painting reignited. The memory of the first time I sold one of my paintings came vividly back to me. I was then a first-year college fine arts student at Cebu when a German national bought my painting during the annual Jose Hoya art exhibit. 15 years later, and a few years after I joined the Daughters of St. Paul, I received a call from this German guy asking if I still have some paintings for sale. It turned out that he purposely searched for me, but was informed that I entered the convent. Determinedly, he went to our community in Cebu, hoping to see me, but failed since I was then a novice based in Lipa City. However, our sisters gave him the telephone number of our novitiate house, so we were able to talk. He told me, "You know, every time I look at that painting I bought from you, I feel exceedingly at peace. It has brought much healing to my soul. Unfortunately, my house got burned, including your painting. Now I want to have another one of your works." I was elated to hear this. At the same time, I felt sorry that I couldn't grant his request because I stopped painting after my college graduation. So he went back to Germany without my painting. From this experience, I realized that in my present situation, it is through my artworks that I can best continue and carry out the mission entrusted to me. I feel that God wants me to use this platform to bring His healing touch to people and to homes, especially during this time of crisis. Thus, Healing Art by Sister Sweet was born. I started posting my artworks online on the Feast of Pentecost. To this date, I have done around 150 artworks, 56 of which have found a home in different parts of the globe. The rest are still waiting to be claimed by people who seek solace and healing from such works of faith and love. Will you be one of them?